Mo-duty na ko. Ikaw na bahala sa mga bata, ha? O day, ako na bahala nila. Ah, sige na, lakaw na kayo. Tingalig, ma-late ka. Sige. Sige. Ah, sige na, mga anak, kanaog na mo diya. Og kuhaan ninyong mga bag kay ihatod na namo sa eskwelahan. Opa! Ay, gamay na lang gid og na gid ko aning akong labunon. Kapihan pa siya. House husband gid kayo ka. Tigluto, tiglaba, tigatod sa inyong anak. Bilibar ko mo eh. Kinahanglan balance gid mo sa imong partner, pre. Akong asawa mo may trabaho, pre. So, ana na lang gid ko dapit ang mamawi, di ba? Aw, hinuusad. Oh, mao nang pasensya gid kayo ninyo, pre, ha. Di gid ko makalugay um hagad mo na kog tagay. Na pasensya na gid mo. Saon kinahanglan namang unahon akong pamilya, pre. Pa na ulis mama ninyo? Wa pa man pa. Uy, saan mo orasa? Anong nadugay na siya? Uy, nagmata pa di ay ka? No. 11 na mas gabi. Karon palagi ka. Birthday sa mong boss, mao gitreat mi niya pag human sa trabaho. Magyud ka maka-text gud. Para di lang ko mabalaka nimo. Sus, uy. Awayan pa ba ni nato? Ang importante ni anak ko, nauli na ko. Oh, Jeline. Matuog na ko. Labad na kayo kung oo. Agoy, pasidulan ni lain. Oh, bay. Kana asawa nga, sa putong kay bay. Bisag, wa kay gibuhat. O klaro na lang nga, pasidulan na ibinuang. Oh, unsa? Lagi ba ko yung Dili kami mo kuyog pa. Ano na ni Papa? Ang mga bata mga nagilak. Nganong ka? Magdali ko. Oh, day Jeline. Ngano ni? Nganong nanghipos ka sa mga butang ha? Pupahawa na ko. Og dadon ko ang mga bata. Usa? Day, ay nagbuhat na day, maluoy ka day. Dili na ko, Michael. Di kapoy na ko sa sitwasyon. Usa? Di kapoy na ko aning kahimtangan nga murag ako rin ninguha. Jeline, day, ay lagbiya day. Dadon ko ang mga bata nako. Tungod kay mas makabuhi ko nila. Oh, Dili ko mo kuyog nimo. Ano na ko ni Papa, ma? Kung naalhi mo sa inyong amahan, maglisod siya pakaon ninyo kay wa siya trabaho. Maong dali na mo, sige na. Day, Jeline. Ay nagbuhat na day, maluoy ka day. Day, Jeline. Ay, sa ragihapon nimo nga nung gibiyaan kag asawa. Ma, Ikaw magud unta maoy angang mangitag trabaho kay ikaw mo lalaki. Pero wa. Siya na hinuon nga babae maoy na narbaho para ninyo, para sa imong pamilya. Pero ako may nibuhat sa mga lihok ko nung sa bahay, ma. Wala ko pasagdi mga bata. Ako yung mga tiglaba, tigluto. Aw, basig na pulaan na sa ding imong asawa oy. Oh, ma. Pa? Oh, nak, Pa, ano na mi balik nimo? Jeline, nagdaka og bag? Unsay buti pasabot ini? Mubalik na muna ako. Dili, Michael. Ang mga bata lang. Ibalik na ko sila nimo tungod kay ikaw gid mo ilang pangitaon. Day, Pero ako, ayaw na pagdahom nga makig-uli pa ko nimo kaysa tinuod lang. Hagbay naman kung may gugma nimo. Giagwanta lang gyud nako tungod og alang sa mga bata. Jeline. Papa, bad man si Mama. Ha? Nga naman nak? Naman siya laing uyab. Usa? Bitaw, bitaw pa. Iya ganing kipagatuog sa iyang kwarto pa. Mao di. Kibilain na gid siya. Sus, kaibigan ba eh. Nag-hiring ang kumpanya sa Kusawa. Ah, so ipa-apply ba eh. Pasin na igmadawat dito. Salamat kay bay ha. Sige bay. Suwayan ako pang-apply dito. Ah, maayo kay nadawat ka dayon. Oo lagi ma. Ayaw ka balaka. Ako'y bantay sa akong mga apo kon oras na simunting trabaho. Salamat ma. Isalig na ko sila sa Inday ug Dodong nimo. Hi! Oh, Bago ka din eh? ah, oo. Ah, okay. Mao di ay. Ako di si Ana. Ikaw? Michael? Michael. Doon nag-lunch, Michael, ha? Unya? Ah, ha? Ana, anong gusto mo kay kung kig-uban-uban ako? Nga naman. Naabali mo suko? Ah, ha? Eh, sa tinuod lang, no. Wa sad ko mahibaw, Michael. Gaan lang kita akong buot nimo maong gusto ko makig-uban nimo. Ana, minyo ko. O, unsa? Minyo na ka? Oo, Ana. O, duha na ang among anak. Ah, mao ba? Ah, bili ko ulit tao pa ka. Ah, dili gid unta ko ang makig-uban nimo kay basi mapatyan ka. Kitang duha, mapatyan tang duha kung makita si mo asawa. Buwag na mi. Ha? Mao na, buwag na mi. Pila na sa kabuan nga buwag mi tungod kay may lain na siya. Michael. Ah, so, okay. Sa ato pa, wa day rason nga angay kumulikay nimo kay buwag naman day ka mo. Ah, Ana, Ang tinuod, Michael, ganahan ko nimo. I know, dili gusto kay babae ko, pero gusto lang ko mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. Pero may mga anak ako, Ana. Ano di ay? Dili ba daw pwede nga makagusto ko nimo bisag may anak na ka? O kung pakaslan ko nimo, andam naman sa kumudawat sa imong mga anak ba? Ha? Oh, Joke ra, oy. Ikaw na seryoso na sad kaayo ka ba? Katawa sa kuno pa nagsabi? Ikaw na rin. Kana, kana. Naaraman day na. O kung makagusto ka ni Ana ba eh, uya bi. Sugton ka ako niya, bay? Ay, suway lang gud. Ano kung dili? Seryoso? Manguyab ka na ako? Dili day ko katuan. Ah, dili man siya ingon, ana, pero dili lang ko makatuo ba? Nakagusto man ka kanako, di ba? Oo. Di, sugton na lang ko. Okay, sige. Gisugot na tika. Yes! Thank you, Ana. Thank you. ko nimo papuyon sa inyo? Kana kung gusto ka. Unya imo mga anak. Mga buotan ako mga anak. Og buotan sad ka, maunay ba ko nga makadawat ra sila nimo. Maayo pa ka, Auntie Ana, kay buotan ka. Anya, pinangga mi nimo. Oh. Ayaw biya mi biya si Papa ha. Dili na mahitabo. Tungod kay love, kayo na ko sa papa ninyo. Ingon sad ka mo. Ah, sige mo mga anak, iwas na mo kaon. Maayo! Michael! Oh, uy, Michael! si Jillian man dun. Ah, kadiyata, anila mo, akong gawason. Mabdos ko. Og ikaw ang amahan. Usa? Dili ka mo tuo? Human ko mahibaw nga naa kay gipadog sa imong kwarto sa dihang nilayas ka. Nilayas ka dinis bay. Unya patuon ko nimong ako ang nakapamabdos nimo. Imo ning anak. Ha? Mutuo lang ko. Kung ipadiin niya ina nimo ang bata. Michael! Kung nagtuo siya, nga iya ko mailad. Pwes dili ana. Og dili ko nga mapugos. Tungod kay dili mi kasado. Og gawas pa. Siya unang nagbinuang sa mong relasyon. Michael, Og dili na siya makapausap pa sa akong nahuna. O sa una, mahal na ko siya. Pero nausab na ang tanan sa diyang iya kong giilad. Ana, andam ba kang magpakasal na ako? Wa pa lang ko nakapalit og singsing ron pero gusto kong mahibaw sa imong tubag. Will you marry me? Nganong dili? Yes! I love you, Ana. I love you too, Michael. Let me tell you now all that's on my mind. I looked inside myself. Karon kasal ning Ana ug bahin ni Julin, gusto giday ko sa akong pangagpas. Nga dili gid ay ako ang amahan sa iyong gisabak. Gusto lang niyang ipaangkon ako tungod kay dakong ninyo ang lalaki nga nakapamabdos niya. Di ni na nakutob. Daghang salamat, RMA. Mao kita mga higalan, kaagi ni Michael nga taga Pakigning ning Lenelia Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit nga nagkuhan, The Only One.